Bisan sa kainit sa panahon, napabunga sa kaestudyante ang iyang tanom nga apple. Yes mga kapuso, mansanas dito sa Digo City. Anyang report ni Jandy Esteban. Lisod o halos imposible magpatubo og apple dinhi sa Pilipinas ug ubang tropical countries tungod sa klima. Ang apple sagad motubo sa tugnaw nga lugar. Busa ang maong prutas, gina-import nato sa laing nasod. Pero daw himala, dihang dinhi mismo sa Mindanao, malampusong napatubo ang apple ug namunga pa kini. Dili lang usa o duha, apan sobra dosena. Kini ang hulagway sa punuan sa Fuji apple nga gipatubo sa agriculture student nga si Benzone Kennedy Sepe sa ilahang bakanting luna sa Barangay Kapatagan, Digo City. 2014, diyang gisugdan niya og tanom ang mga similya sa apple, apan usa lang ang nitubo ug dugay-dugay sabdaw una kini namunga. Sa 30 ka punuan nga iyang gitanom, duha na ang namunga. Samtang naka-home quarantine, iyang gikabisihan ang pag-atiman sa iyang mga punuan sa apple. Pinakauna is katong i-prune nimo siya. So imo siyang putlag sanga para ma-distribution siya ang nutrients kanang mapantay. Unya imo pud siyang i-train. Ang iyang pagtubo imbis nga vertical, imo siyang i-train pa lateral. Ang farm ni Benzone sa Kapatagan gihimo nag tourist attraction sa Digos. Mahimo po siya nga isa ka tourist attraction, then naman po siya move nga gi-expand niya ang iyang area, like naman po siya yung mga area sa farm iyang gi-expand din ang amo address sa city agriculture. Amo siyang i-assist sa mga technologies pa nga dapat ma-improve pa iyang production. Pero unsa sab kaha ang lasa ni ini itandi sa commercial apple. Tanawa sa ninyo ang iyang kuan, diba? Medyo pula siya nga orange. Ambot lang kung na-overripe na ba ni. So atong tilawan. Walay atik. Tamis gud siya. Pero di gud pangatik. Tamis gud siya. Lami siya. So para ko nga marketable gud ang apple diri sa Kapatagan, Digo City. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.